Mayong hapon kanatong tanan mga kaigsunan, mga kaigalaan. So ano usab ako bot makisalo sa inyo sa mga pulong sa Ginoo pinasikan sa balaan nga kasulatan. So nining kahaponon ako mangayo sa inyo ang panahon alang sa pagkigambit, pagkigiusa sa pagpamati sa mga pulong sa Ginoong Diyos, no? So nini kahaponan mga kahigalaan, mga kaigsuunan, ang ato nga paghisgutan nga topiko diin ani naman kita sa katapusan nga panahon. So kinahanglan ginato ni mahibaluan mga kaigsuunan aron dili kita matingala, no? Nganong nahitabo kini, nganong kinahanglan mahitabo ni tungod kay arrange na ang tanan, no? Na-arrange na ang tanan mga kahigalaan, mga kaigsuunan. Ilabi na kanato nasa sulod sa iglesia nga nag-aalagad sa Ginoo. So dinhi kahaponon ato ang paghisgutan, pagasaluhan ang kaning usa ka topiko nga kipanguluhan kini o gitaytulan kini og unsay hinungdan ang pagkabahin-bahin sa sulod sa iglesia, or kun likayi ang pagkabahin-bahin sulod sa iglesia, no? So unsa may mga hinungdan ngano nga adunay mga panahon nga mga hinungdan ngano ang iglesia nga magkabahin-bahin, no? So let us pray first before we go to the topic. Pangato na to ang balaan na espiritu sa kaalam ang masabtan nato ni nga tanan mga kaigsuonan. So yanyo ko ikaw sa pagampo sa imong kaugalingon alang sa pagpangayo dugang nga kaalam sa Dios. So let us pray. Ginoo namo nga Dios, salamat sa imong pulong. Tuluy kami unsaon pagpabilin na usa ka lawas diha kang Kristo. Kuha ang garbo, kasina ug panagbingkil sa among kasing-kasing. Ihatag kanamo ang espiritu sa gugma ug panaghiusa sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. So nini nga kahaponon mao kini ang ato ang key verse sa atong topiko. 1 Corinto 1:10. So 1 Corinto chapter 1 verse 10. Karon nagahangni ako kaninyo mga igsuon pinaagi sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo nga kamong tanan managsulti sa usa lamang kabutang ug nga walay pagkabahin-bahin sa taliwala ninyo, kundili nga hingpit kamo nga mahiusa sa usa ka unahuna ug sa pagbati, no? Tambag ni Apostol Pablo nga kinahanglan kuno kita usara og goals, no? Usara ang ato ang kundili diha pinaagi sa ngalan ni Ginoong Hesukristo nga kitang tanan managsulti lamang sa mga butang nga maayo nga aron malikayan ang pagkabahin-bahin, no? Ulay panagbingkil, ulay mga pagmahay kahiubos, no? Muna ang kanabitang para mahiusa ang mga pagbati o kunahuna sa matag usa ka mga magtotoo igsuon sa iglesia. Mga igsuon, usa sa pinakadakong kalipay sa Dios mao ang makita ang iyang katawhan nga nagkahiusa, no? Malipayon ang Ginoo nga makita niya ang iyang katawhan magkahiusa diha sa iyang ngalan. Apan sa usab sa pinakadakong kalipay ni Satanas mao ang pagbulag-bulag sa iglesia, dili kinahanglan nga gun-ubon ni Satanas ang simbahan gikan sa gawas kung mahimo kini gun-ubon gikan sa pinaagi sa sulod pinaagi sa chismes. No sa hinungdan, no? Dingon diri kung gikalipay sa Ginoo nga makita niya nga nagkahiusa ang iyang mga katawhan, nagkahiusa kalipay o pinakadako sa mga kalipay ni Satanas ang pagguba sa sulod sa iglesia. Gubon niya, naningkamot siya nga gubon niya ang maing relasyon sa matag usa sa sulod sa iglesia, mga kaigalaan, kaigsuunan. Ningon sa dili na kinahanglan gubon ni Satanas ang simbahan gikan sa gawas kung mahimo niya kini gun-ubon gikan sa sulod pinaagi sa, no? Dili na niya gubon katong nasa gawas sa iglesia
kundi katong na sa sulod sa iglesia mo iyang gunubon. Dili naman to siya katong gawas sa iglesia. Di naman to niya kinahanglan pag gunubon kay guba naman to, iyahan naman to. So ana siya sa sulod sa katawhan sa Dios, no? Diha siya maningkamot nga maguba ang maing relasyon, maing panagawi, panagiusa sa hunahuna ug paghinahiusa diha sa gugma sa matag usa mga kaigsuonan. Gub-on niya sa unsa nga paagi. Gub-on niya pinaagi sa chismes, no? Number 1 ang chismes mga kaighalaan. Mga kaigsuonan makaguba gid na og relasyon sa matag usa sa usag-usa. Ikaduha, kasina, no? Kanang kasina. Kana bitaw ang nabuhat sa usa, gusto nimong labuan pud dili mo mahimo, no? Gusto niya nga ikaw ang sentro. Gusto nimo nga ikaw ang sentro sa tanan. Makita ang imong mga gipang buhat nga maayo, no? Ngadto sa tawo, sa mata sa tawo dili man na pwede. Kung ikaw nangalagad ka, ang imong tanang gibuhat sulod sa iglesia para na sa Ginoo, dili na para sa kaubanan sa iglesia kundi para na sa Ginoo mga kaigsuonan. So sunod, tungod kay asa nagsumikad kining chismis ug kasina tungod sa garbo mga kaigsuonan, no? Ato hinumduman nga unsa hinungdan nga si Lucifer nahimulag sa sabakan sa Ginoo tungod sa garbo, no? Tungod sa iyang garbo nisubol siyang kasing-kasing ug na ang kasina mo hinungdan nga gichismis niya ang Ginoo ngadto sa ubang pa nga mga anghel ug kini iya gyud nadani gid niya mga kaigsuonan ang ubang mga anghel uban sa iyang pagkalaglag. Sunod kanang pagpanghimantay ug pagkabahin-bahin, no? Pagpanghimantay hantod nga mahimulag gayud mga kaigsuonan. Daghang iglesia ang wala napukan tungod sa persigitar gikan sa gawas kundili tungod sa panag-away sulod sa iglesia. Dahil isa nga wala na napukan, no? Dili na lagi mapukan tong naa sa gawas kundi kadtong nasa sulod sa iglesia sa Dios, sa iglesia sa Ginoo, katawhan sa Ginoo nga nagkayusa diha sa lawas ni Kristo. Mao tay gusto magpupuni sa tanas, dili tong naa sa gawas na nga wala nangalagad, nga wala masentro ang pagpangalagad sa Ginoo. Dili na to nahilabtan kay kato sigurado nga iya na gito mga kahigala kaigsuonan. So una, ang Dios gusto og panaghiusa. Mo ni ang gusto nga punto sa Ginoo, no? Adunay mga punto ang Ginoo nga gusto niya nga iyang makita sa sulod sa iglesia, sa iyang iglesia mga kaigsuonan. Mao kini ang panaghiusa. Salmo 133 verse 1 nag-ingon, tan-awa pagkamaayo o paglipay nga ang mga magsuon magpuyo nga mahisiusa. Ang panaghiusa naghatag kusog og iglesia, nagdala og panalangin ug nagpakita sa gugma ni Kristo. Kung ang iglesia magkabahin-bahin, mawala ang kalinaw, mawala ang espirituhanong gahom ug madaot ang pamahatuod pagmatuod ngadto sa kalibutan, no? Ingon pa sa Salmo 133, maglipay tan-awa magpakalipay magpakamaayo ang mga igsuon, magpuyo nga mahiusa ang panaghiusa, no? Malipayon ang iglesia kung magkahiusa. Malipayon ang iglesia kung ang tanan nga kana bitong walay mo tulibagbag nga mga paghunahuna o pagbati mga kaigsuon kahigalaan ug usab kanang makabaton usab og kalinaw. Apan kung ang iglesia magkabahin-bahin, mawala ang kalinaw, mawala ang espirituhanong gahom ug madaot ang pagmatuod ngadto sa kalibutan, no? Kung ikaw nga nag-alagad sa Ginoo, magpadala ka sa mga kagubot sa iglesia, iyo malipay ang yawa niya na. Tungod kay once nga ikaw mawad-an na og gana so sa tao sa iglesia, mawala na sa bang imong gana sa pagsangyaw sa maayong balita. Mawala na imong desire na isa ka magsasangyaw ngadto sa tibok kalibutan. Ang Juan 3:35 nag-ingon, pinaagi ni ini mahibaluan sa tanan nga kamo ako mga tinun-an kung kamo adunay gugma sa usa-usa. So no, nindot kayo ang gingon ni Ginoong Hesus, so mahibaluan daw kuno niya nga ang tanan niya nga mga magtotoo nga iya mga tinun-an kung adunay gugma sa usag-usa, kung nagkahinig gugma ang usag-usa.
timaan nga diha makita sa Ginoo unsa kalig-on ang iyang mga tinun-an mga kaigsuonan. Ang kalibutan mo tan-aw dili lamang sa atong wali kundi dili sa atong panagtinabangay o pagugmaay, no? Dili lang ta nga nakita lang sa mga tawo nga kana bitang kusog kita mawali sa pulong sa Ginoo, pero sulod sa atong kasing-kasing, sulod sa atong isika tao wala ang pagtinabangay, sulod sa atong iglesia wala ang pagtinabangay ug wala ang paggugmaay. Sama ra gud ana magkabingkil ang sulod sa iglesia, sige tag wali, sige tag pandala og mga habiling kalab sulod sa simbahan, pero baka sa simbahan gubot pa sa lukot, no? Mawala gyapon ang mga bag-o nga mga magtutuo tungod kay pati sila dili sila maka angkon og kalinaw diya silang kasing-kasing ug unahuna nga dugay na nilang gipanganday mga kaigsuonan. So kita nga nasa sulod sa iglesia, kita ang magmalig-on, kita ang mahimong dig-on nga usab nga kanang modelo alang sa pagtulon-an nga Kristohanon mga kaigsuonan. Ikaduha, ang pagkabahin-bahin gikasuk-an sa Dios, no? Ang pagkabahin-bahin gikasuk-an sa Dios, wala gikahimut-an sa Ginoo ang pagkabahin-bahin. Proverbs 6:16 bingon sa 19 nagingon adunay mga butang nga gikasilagan sa Ginoo ug usa na niini ang nagapugas og panagbingkil sa tiliwala sa mga igsuon, diwala sa mga magsuon. Ang mga tawo nagsugod og intriga, magdala sa og chismis ug magbahin sa mga membro ug magpasabot sa away, delikado kaayo sa panan-aw sa Dios. Na kung ikaw igsuon nagpugas og kagubot sulod sa iglesia, dako kay na mga tulubagon sa Ginoo. Ikaw ang hinungdan nga magkatibulaag, magkabahin-bahin, magkaluya ang sulod sa mga magtuto sa iglesia. Manubag ka sa Ginoo ni anak mga ana igsuon. Wala ko kani nga topiko, wala ko kahisgot sa gawa sa iglesia kundi sulod sa iglesia. Sulod ni sa iglesia. Busa wala gyud kalipay sa Ginoo ang pagbahin-bahin, no? Manang alaot ang tawo nga nagpugas o panagbingkil taliwala sa mga magsuon sa iglesia. Ang tawo nga magsugod og intriga, no? Magsugdan kag intriga or kagubot sa iglesia, dako kay tulubagon. Magdala og chismis, no? Pagkamanbahin sa membro. Grabe mga kaigsuonan. Gikasilagan sa Ginoo kana nga mao nga buhat mga kaigsuonan, mga plano. Ingon din sa Roma 16:17, likayin ninyo sila nga nagpahinabo og pagkabahin-bahin. Usahay ang pagkabahin-bahin nagsugod sa gamay nga kasuko, no? Ang pagkabahin-bahin tinuod yun na. Ang pagkabahin-bahin nagsugod na sa gamay nga pagkasuko, hantod chismis magkatay na. Ang chismis sa isa punan sa isa, din duwagan sa isa, din duwagan hantod mabuo ang kasuko, no? Magpatibabaw ang garbo, mukalat ang chismis, no? Madi na usahay dayon dili pagpasaylo o pagtabon og garbo na apan kon pasagdan mahimo kini nga dakong kalayo nga musunog sa iglesia. Muna hinungdan nga kung pasagdan siya, kung dili na siya pakgangon mga kaigsuonan, mahimo gid siya nga mawala ang iglesia mga kaigsuonan. Maggaluya ang mga kaigsuonan nga naa diya sa sulod tungod lang sa usa ka magpupugas sa panagbingkil, no? Busa dili nato na pasumban nga kana nga kinaiya mga kaigsuonan. Ikatulo, ang hinungdan sa panagkabahin-bahin, garbo. Number 1 din ang garbo, no? Hinumdumi si Satanas nahilayo sa tiilan sa Dios tungod sa garbo, tungod kay dunay say garbo ni turok ang kasina ug ambisyon mao nga siya anahimulag gyud sa tiilan sa Ginoo. Ang Proverbio 3:6 nagingon, sa garbo nagagikan lamang ang panagbingkil kung ang tao dili mapailalom. Gusto siya pirmi sakto, gusto siya pirmi ilhon, magkagubot gayud. Ang tinuod nga alagad sa Dios mapainubsanon. Na. Ang tinuod nga alagad sa Dios mapainubsanon, no?
garbo gyud ang gingon sa Proverbio 3:10 sa garbo ang nagikan sa mga panagbingkil. Kung ang tao dili mapailalom, di siya magpailog. Gusto niya siya sa perme, gusto niya siya perme ilhon, magkagubot gayod. Ang tinuod nga alagad sa Dios mapainubsanon. Tanan magpainubsanon. Ni anay si Ginoong Hesus Dios sa kalibutan, wala sa nagpataas yung kaugalingon kundi kipaubos ni iyang kaugalingon mga kaigsuonan. Kani agpakamatay pa siya sa krus, kitugutan niya nga pati yun sa dito sa krus tungod sa ato nagpailob siya tungod nato, tungod sa atong kaluwasan mga kaigsuonan. Muna nga dili ta magpadala sa unsapan man diha nga mga garbo nga sa sustong kasing-kasing. Ang Diyos hapit na mabalik, hapit natin niya balikan. Kaya lang mag open minded ta nga kini ang tanan nga nahitabo sulod sa atong mga kaiglesiyahan, buhat ni Satanas. Muna magmatngon ta atong labanan. Instead nga maingon ta muhawa ko dira, instead nga maingon ta muundang kog simba, ayaw ato hinon-ingnon magmaligon ako, magpabili ako, magmaligon ako. Kinahanglan mamahimo akong suod sa mga kaigsuonan sa iglesia. Inana mga kaigsuonan, nindot kay nga pabinaon, malipay ang Ginoo niya anak mga kaigsuonan. Ang ikaduha nga hinungdan nga hinungdan nga magpagkabanbahin sa iglesia, ang tismis, no? Di ka sa tuong dila, kani atong dila usay gid ka serpente ng mga kaigsuonan. No, kung dili nato ni ayohon og dala, mo na magdala sa tong karaglagan, kung dili lang sa atong kundi sa uban mga kaigsuonan, no? Ang Proverbio 16:28 nag-ingon, ang taong masukihon nagapugas og panagbingkil. Ang mga tawo kung masukihon ka ng ano bitong masukihon kung unsay halimbawa example ni ako mga kaigsuonan na halimbawa kana bitong naiplano ang iglesia nga pagpalambo kani mao ni mauna dayon bagutbot, no? Hantod nga ay mahimo na ng panagbingkil, no? Inana mga kaigsuonan mangita nagbikil, no? Tungod kay wala sila makasabot, wala sila mauyon kung unsa ang gusto nga kalambuan sa iglesia nga gusto nga ipa himutang na sa iglesia mga kaigsuonan, no? Kung kisa pa to nga do reality, kung kisa pa to nga kana bitaw walay pagpakabana sa kalambuan sa iglesia, mao pay dekramador, mao pay masukihon, mao pay bagutbutan. Na ako gina nasaksihan mga kaigsuonan, ang taong masukihon nagpugas o panagbingkil, no? 16, no? Ano mga kada bitong masukihon mga reklamador, sila na pagpugas o panagbingkil magkarabang padugdungog, no? Nana ba daghang iglesia ang naguba tungod sa walay bantay nga baba. Daghan daw ang mga ingon pa diri sa 16:28, ang taong masukihon nagpugas o panagbingkil. Daghang iglesia ang naguba tungod sa walay bantay nga baba. Tinuod yun na usa ka istorya, usa ka post, usa ka panlibak makaguba sa panaghiusa, no? Post nga walay hinungdan, istorya nga walay hinungdan, libak dito walay hinungdan, makaguba sa panaghiusa mga kaigsuonan, no? Dili ta maminaw sa mga libak, sa mga istorya, sabi na dili na nato di ta magpadaog sa mga istorya, mga chismis, dili murag ka nang magrambol na ang utok dahil post ila na ba dili na may mga kaigsuonan. Dili sa gingan diri sa Santiago 3:5-6, ang dila sama sa gamay nga kalayo nga makasunog og dagkong butang, no? Dila ra ni, pero delikado, usa ka pulong, duha ka pulong mahimo dili gid maayo, no? Makapatay og tawo, kapatay og tawo mga kaigsuonan kini atong dila, no? Kinahanglan nga ato kaning bantayan. Ikatulo, kasina og kompetensya. Mao ni siya diha, kaning kasina og kompetensya. Ingon diri sa Santiago 3:16, kay diin adunay kasina og hakog nga tinguha ato usab ang kalibog ug tanang daotang buhat, ug adunay kasina sa posisyon, kasina sa talento, kasina sa pagdaig sa uban,
musulod ang panag-away. Mga igsuonan. Kay din adunay kasina sa hakog tinguha na usab ang kalibog ug ang tanang daotang buhat kay adunay kasina sa posisyon. Gusto ko nga mahimo kong tahuron ko. Gusto ko ako ang masunod. Kay ako ang usa ko ka elder, usa ko ka presidente, usa ko ka kapitan. Ano ba? No? Usa ko ka leader. Ako joy. Ako ang gusto nga masunod. Kailangan ako naadiha kay ako mas maayo kaysa iya, no? Dapat ako gyud ang naadiha mo kanta kay mas nindot ko. Mas ako may nindot mawali diha kay nindot ko mawali. No? Kasi na sa pagdaig sa uban, dapat ako daygon. Kay ako ang mas maayo pa ko niya. Musulod ng panag-away. Sakit. Hinungdan sa panagubot. Good. Dili pagpasaylo. Kaupat ng kaigsuon ka ng dili pagpasaylo. So no, dili pagpasaylo. Episode 4:31 ngadto 32 nag-ingon, kuha agikan kaninyo ang tanang kapaitan. Mapasinayloon kamo sa usag-usa. Daghang pagkabahin-bahin nagsugod tungod kay adunay walay mo pasaylo. Unsa hinungdan nga mga ang pagkabahin-bahin paingan sa pagkabahin-bahin di mabakwi tungod kay walay mo pasaylo, walay magpasaylo ug walay mo pasaylo ng mga kaigsuon. Puro ang naa sa kasing-kasing, puro pagdumot, puro kayugot kay ubos ang naa sa kasing-kasing. Nya kumusta nangandoy ta nya anang laterin ng laterin mga kaigsuonan. Kapan kumusta unsay mahitabo makaangkon ka ta ni ana nasulod sa atong kasing-kasing dili maalaksi-laksi kanang mao nga pagbati, no? Please ato ka nang kuhaon mga kaglaag kaigsuonan. Padayon ta sa atong pag-alagad nga lig-on nga puno sa gugma sa usag-usa. Isip usa ka lawas diha ni Kristo mga kaigsuonan. Atong bantayan ang tanan nga tricks ni Satanas. Maalong dili ta ni mapukan, no? Ikaw pat mga kaigsuonan. Unsaon paglikay sa pagkabahin-bahin o unsaon na nato paglikay sa pagkabahin-bahin? Una, ibutang si Kristo sa sentro. Kung si Jesus ang sentro, una kuno ibutan nato si Jesus sa sentro. Kung si Jesus ang sentro, dili ang kaugalingon. Kung si Kristo ang sentro, dili ang kaugalingon. Sama ra ni anang murag walay pulos ang ako ang pagtabang sa iglesia. Murag walay kapuslanan. Masayang ako ang pag-invest diha sa iglesia. Nakaigsuonan. Asa day nimo gi-invest ang imuhang? Asa din nimo ni-invest ang imuhang gipang-invest sa imong kaugalingon? O diha sa Kristo? Dili ang kaugalingon, no? Dili ang pride. Karbo. Ibutang si Kristo sa imong kaugalingon. Dili ang pride. Dili ang grupo. No, dili ang maggrupo-grupo. Sa hinulikayan paglikayan daw kuno ang pagkabahin-bahin. Una, ibutang si Kristo sa sentro. Asa nga sentro sa imong kasing-kasing. O likayan. Kung si Jesus ang sentro, dili ang kaugalingon, dili ang pride, dili ang grupo. Dili ang grupo ng kaigsuonan. Maghiusa ang iglesia. Kung ibutang sa sentro si Kristo, magkahiusa ang iglesia. Walay pagkabahin-bahin. Kaya kung dili nato ibutang sa sentro si Ginoong Hesus, mapatigpabaw ang kaugalingong garbo. Gayon na, maggrupo-grupo na. Wala lay panagiusa sa iglesia nga kaigsuonan. Ang ikaduha, giingon diri sa Colosas 3:14, ug labos sa tanan,
ibiste ninyo ang gugma nga mao ang bugkos sa kahimpitan. Ibiste kuno ang gugma nga himpis sa kahimpitan. Unsa man ang gugma nga atong ibiste nga mao ang bugkos sa kahimpitan. Hugot nga pagtuo, hugot nga gugma ug panaghiusa. Panaghiusa sa hunahuna. Sagol nga mao ang langit nga pulian. Magdinasigay. Mao ra gid ang kaigsunan. Pag-istorya og tarong kaduha. Unsaon kuno paglikay sa pagkabahin-bahin. Pag-istorya og tarong. Istorya og tarong. Dili kay magpadungog-dungog. Dili pinaagi sa post. Dili pinaagi sa relay nga mga message. Kung dili panag-istorya nga mahinahon, no? Ingon diri sa Mateo 18:15. Kung ang imong igsuon makasala bato kanimo, adto siya ug sultihi siya sa tinago, ayaw, no? Sa tinago. Sultihan mo siya sa tago, dili sa dayag, dili sa pagpakaulaw sa uban. Kung ang imong igsuon nakasala bato kanimo, adto siya ug isulti siya sa tinago. Sulti siya sa tinago, dili kay iagi sa chat, iagi sa post. Musamot lipay gid ang yawa ng mga kaigsuonan, no? O mano digingon diri kung ang imong igsuon nakasala bato kanimo, adto siya ug sultihi siya sa tinago, ayaw dayon og pagpost, ayaw pagsaba o pagpakaylap. Istoryaha una sa gugma, no? Pinaagi sa gugma. Ayaw kuno dayon sa post, ayaw sa pagsaba, ayaw sa pagpakaylap. Istoryaha una ang gugma. Istoryaha una ang gugma. Kay kung una ang gugma, wala ra gud na og kanang hanga kay ka, lus ka ginhawa, no? Inom og tubig para mapugnawan ang imong hanga, para mahinahon ka. Inaana mga kaigsuonan. Ikatulo, pag-ampo alang sa usag-usa. No? Malikayan nato ang pagkabahin-bahin pinagi sa pag-ampo alang sa usag-usa. Siguro ang uban nag-ampo alang sa tibok iglesia, katong mga kaigsuonan nga may nagpugas sa panagbingkil, siguro wala to nag-ampo alang sa mga kaigsuonan. Wala siya nag-ampo alang sa tanan, no? Kaya nga nung nahitabo man ang panagbingkil ug pagkabahin sa iglesia, inana ang tao nga nag-ampo para sa iyang igsuon, dili dali makig-away. Pagkanindot mga kaigsuonan, ang tao kung nga nag-ampo para sa iyang igsuon, dili dali makig-away, no? Kanang dili sa ganahan nga kanang adunay panagbingkis sa iglesia. Murag ako ba nga kung nakoy madunggan nga panagbingkis sa iglesia, ako gid mapiktuhan jud ko makaigsuonan. Sakitan kayo ko kana bitang dili na nimo sila mauban. Ang sakit mga kaigsuonan, tungod kay gingan ko na siguro kani nga mga tao wala na sila nag-ampo alang sila mga kaigsuonan, no? Wala na sila nag-ampo mga kaigsuonan tungod kay isira kayo nila nga mubuy og istorya nga dili maayo nga makaapekto sa tanan. Dili lang isa ang napiktuhan ko, dili tibuok gyud nga mga kaigsuonan, mga kahigalaan. Ingon diri sa Job 42 verse 10. Si Job gipanalanginan sa Dios sa dihang siya nag-ampo alang sa uban. Si Job kuno gipanalanginan sa dihang nag-ampo siya sa uban. Magpainulsanon ikaupat mga kaigsuonan, magpainulsanon. Magpaubos ba? Dili kay makadungog lag istorya, madilaab pod nang walay pagpailog, walay palabyon nga istorya, mubalos pod, dili na maayo mga kaigsuonan, no? Kanang nahimo na kang magpupugas o panagbingkil niya na mga kaigsuonan. Gingon sa Pilipos 2:3, sa pagkamapainulsanon, isipon ninyo ang uban nga labing maayo kaysa inyong kaugalingon. Pinaka dili ko na point na sakitan, no? Sulod tungod kay
wala giagi sa malumanay, wala giagi, dili giagi sa kanang sakto nga panag istorya, no? Usahay ang atong pagpaubos, makalimutan nga makalimutan nga nangalagad ta, nakalimutan nga nangandoy tag langit, nakalimutan nga usa ta ka modelo, no? Kay ngano nagpasulabi nato ang garbo, nagpasulabi ang kasuko tungod kay adunay kulang sa atoa kun dili mo ang pagampo, pag inampo ay gingon diri ang pagkamapiusanon sa isipon ninyo ang uban nga labing maayo kaysa inyong kaugalingon. Pagpaubos ta, dili nato basta nato buhaton ang usa ka butang nga para lang sa tong kaugalingon. Hunaan po nato ang uban nga adunay masakitan, adunay mahiubosab, maapektuhan, makaigsoon sa laktot nga paistora, masakitan. Dili mo pasahilo, no? Dili hambugiro, no? O dili manggubot. Labing maayo ka sa uban. Ang mapayusanon, kun mo ni kinaiya sa mga tao, mapayusanon. Dili mo pasahilo, dili hambugiro ug dili manggubot, no? Muna yung mga tao nga wala sa katanaw siyang kaugalingon, kundi kitanaw sab niya ang para sa uban. Kay aduna kay mga mapayusanon, dali gyud kay ka mapasaylo, dili ka hambugiro ug dili ka manggubot, o dili ka magsugot og naog kagubot, mga kaigsuonan. So ikalima, mga kaigsuonan, giampo ni Jesus ang panagiusa sa iyang mga sumusunod. Giampo ni Jesus. Ang sagingon na gid Jesus, sila nagampo siya dito sa tanaman sa Getsemani before siya gidako. Pagtukaw ka mo, magampo aron dili ka mo madaog sa yawa, no? Inana gingon diri sa Juan 17 versikulo 21, matod ni Ginoong Hesus, aron silang tanan mahimong usa. Kung si Jesus nagaampo alang sa panaghiusa, kinahanglan dili nato tugutan si Satanas nga mobulag-bulag kanato. Si Satanas malipay sa panag-away, malipay sa intriga, malipay sa pagkabahin-bahin, apan ang balang espiritu nagdala og kalinaw, gugma og panaghiusa. Nagampo si Ginoong Hesus nga dili ta magkabulag-bulag, no? Dili ta nagampo siya kanuna alang sa atong panaghiusa diha kaniya. Kinahanglan dili nato tugutan si Satanas, no? Nga mabulag-bulag ka nato, mga kaigsuonan. Dili nato tugutan ang yawa nga bulag-bulagon ta niya diha sa pagtuog panaghiusa diha ni Ginoong Hesus. Kay si Satanas malipay sa panag-away, no? Si Satanas malipay sa pagkabanbahin, apan ang balang espiritu nagdala og kalinaw. Kung naa nato ang balang espiritu, bat na nato ang kalinaw, gugma og panaghiusa, mga kaigsuonan. Kay galaan ang ikaunom, ang kapaligruhan sa nabahin nga iglesia. Kapaligro daw ko ng mga kaigsuonan kung iglesia mabahin, mao kini ang kapaligruhan. Marcos 3:25, kung ang usa ka balay mabahin batok sa iyang kaugalingon, dili kini makabarog kung ang iglesia puno sa away. Kung usa kuno ka balay mabahin batok sa iyang kaugalingon, no? Kung usa kuno ka balay mabahin batok sa iyang kaugalingon, dili kini makabarog. Saan pagbarog sa balay kung nabahin ang balay, no? Nakasabot mo ng halimbawa balay kaniyang haligi diri pod nga haligi. O saan man pagbarog kung nag-iya-iya ang mga haligi, ang mga leader? Di gid kabarog, no? Di gid kabarog, mga kaigalagay. So dapat magkahiusa gid sila nga motimbayayong sa matag bim aron mo barog ang balay. Bim mga ana-ana, bim kinahanglan jud nga magkahiusa sila, magkatimbayayungay, nga mukupot, hold sa mga bim sa usa ka balay, no? Dili pwede nga isa ka balay
isa ray haligi, doy haligi nya isa nilain, nilain pa isa dili na pwede makaigsuonan. Kimpang na wala di gid mabarog makaigsuonan. No? Kung ang iglesia puno sa away, kampo-kampo og pagdumot, maluya ang espirituhanong kahimtang, dili makatubo ang iglesia nga puno sa panagbingkil. Pero dyan na, kung ang iglesia magkabahin-bahin, siyang kaugalingon, sudpod ang iglesia, kani nga iglesia nya bahin nya kasi sa iglesia, bahinon sa iglesia di na pwede. Ang iglesia mismo bahin sa iglesia. Pagkabahin-bahin, no? Gets ang iglesia, mubahin mismo si ang iglesia. Walay pa nagiusa. Puro away-way kalinaw, no? Na, magkampo-kampo na. Maglahi-lahi na, grupo-grupo na. O pagkadumot. Nawa na, dito na dayon. Magkampo-kampo na. Magtapok-tapok na. O grupo na. Libak-libak na. Chismis-chismis na. Na. Post-post na dayon. Padugdungog. O, may tabo. No, maluya ang espirituhanong kahimtang, dili makatubo ang iglesia puno sa panagbingkil, wala nay kalinaw. So panawagan mga kaigsuonan, basin adunay kasuko ang imong kasing-kasing, basin adunay wala pa nimo napasaylo, basin nakadala ka og chismis, basin nakaamot ka sa pagkabahin-bahin, karon kahaponon mga kaigsuonan, tawgon kita sa Dios ngadto sa pagkinarusol, pagpasaylo o panagiusa. Ayaw tuguti si Satanas nga mogamit kanimo karon mabahin ang iglesia, magkayusa kita diha kang Kristo. Konklusyon nato, unsa natong konklusyon ani mga kaigsunan, ang tinuod nga iglesia naghinugugmaay, nagtinabangay og nagkahiusa, bisan dai lahi ta og kinaiya, usa kita kang Kristo. Giingon diri sa Efeso 4 verse 3, paningkamuti ninyo ang panagbantay sa panagiusa sa espiritu diha sa bugko sa kalinaw, pangkatapusang pagampo atong iampo igsuon kay kalaan. Amahan nga Dios, sayloa kami sa among mga kasaypanan, batok sa among mga igsuon, kuha ang garbo, kasina ug kasuko sa among kasing-kasing, tabangi kami nga mahimong usa kalawas diha kang Kristo. Hinunoa kami iglesia nga napuno sa gugma ug kalinaw sa ngalan ni Jesus. Amen. So mga kaigsuonan, kay galaan, kung niagi kini sa imuhang nga video, ako nagpasalamat na ikaw naminaw ni ini ug atong malikayan nga dili kita mahisama sa uban, nga mahimo kita hinungdan sa pagkabahin-bahin, kay ang yawa may muklim kanato ug mahimo kitang kasilagan sa Ginoo. Ato hinumduman mga kaigsuonan, kay galaan, nangalagad ta tungod kinahanglan tag langit nga pulianan, eternal life, eternal body. Muna likayan nato. Kung kita usa ka leader sa iglesia, maningkamot kita pagpadasig sa itong mga kaigsuonan, dili ang pagpaluya. Hinaot na kini nga mga mensahe makahatag kaninato sa pagmata nga diin kita dili kita masulod sa laang ni Satanas. Ang pagkabahin-bahin kikasilagan sa Dios ug kalipay sa yawa. Ang kaigsuonan ining kahaponon, nini nga adlong ipagpahulay nga balaan, akong iyampo nga ang tanan ng mga kaiglesiyahan adunay panagbingkil, wala nagkahiusa tungod sa garbo, chismis, atong iyampo atong pangayoon sa Ginoo. Mapututahan kitang tanan, ihatag ang kalinaw, ang gugma ug ang kabugna sa itong mga hunahuna nga din magkahiusa kita sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amin mga kaigsuonan. Salamat kayo sa imong mga pagpaminaw. Nini nga ko nga short nga video, mensahe sa pakigsalo sa pulong sa Ginoo. Mayong hapon.